Tara, boss, dakop ni boss. Boss, dakpa ni boss, tugag-tugag mamasayro, di ka balo mo drive. Ah, wala na pod kong motor ani. Ay, salamat, nakapundar na jud kong motor sa una. Bababa na nako mga pasahero karon. Naladog kay motor eh. Sinsa mo gamay. Uy. Murag mo man yung gibaba tuwing una oh. Psst, boss. Sakay ka? Uy. Nakamotor naman lagi ning tibagak oh. Ay sakto kay na masahero ning tibagak oh kay mobago internet sa downtown. Sakay ko. Uy, kini unang pasahero. Ali, boss. Uy, Choy. Oy. Matay nakamotor naman lagi ka. Lagi boss, kaluyan po lagi itong bababa na ako na pasahero. Dako-dako pa yung kita ato. Yati. Sana all bababa lang nako naki-income. Aw, kaluyan po boss. Sakay na. Ay sa, ay sa. Paano naman ka dias tumoy? Aw, di mo kabalo mo drive boss. Ikaw lay drive eh. Nga nabuang naman ni karon ko kitag mamasiruan nga di ka balo mo drive. Sige na ba kay bag-o ra ba ko nakamotor. Wa man kay klaro oy. Unya, paplitiyon pa ko nimo ani. Aw, siyempre boss kay namasahero man ko. Mahal ba kang gasolina? Na, kamatay nimo kansiya po na ko style ni oy. Ah, sige reklamo diya basing nang dali ka ba dali na. Saswa pa lang ko nagdali ba. Dili kami. Dili na boss. Bili lang ko, gunit lang ko si Mua. Araw gunit ya, iga ko sa kuha kay tuod kayo. Yan boss, tirero ko. Oh, sige boss, tira ka. Ya, pila man akong iplitian eh. Aw, tagay lang ko 50 boss. Kut mahal pa jud kay pangayo ko, 50. Muy hangyo diha. Ay, wala boss kay mahal kay binulan ani. Alak ng pangayo. Uy, 50 to boss eh, 50. Oh, oh. Salamat kasi nga. Kwarta na po, 50 na. Dali ako sa kwarta oy. Pero tayo sa saan mo na ko ni pagbalik sa turnuhanan? Ha? Tulak ko na siguro na ako ni. Balik na po ko sa turnuhanan ako. Uy, nana po, pasahero na po. Boss, sakay na! Sakay ko. Sakay ko downtown. Okay, downtown ta, boss, downtown ta. Time sa ano nagpatungmoy man ka? Di mo kabalo mo drive ani boss. Ay, kabuang nimo nganong namasayro man kag di man kabalong drive di ay. Aw, ikaw kung ba drive boss? Na, wa ba koy lisensya bisag badakpan ta. Ay susi lagi na boss, tago-tago lang mo ta sa highway. Wala ba ko mosquitoes dalan, tara tara. Di na, di para makakwarta na ko. Wa pa jud ko helmet oh. Tara, tara ta. Mas tuga-tuga kag pamasayro di man kabalong mo drive ha. Tara. Boss, tara boss, dakop ni boss. Boss, dakpa ni boss, tugag-tugag mamasayro, di ka balo mo drive. Sa man ni mo boss? Dong, palit ko sa lisensya o Kristro, dong. Hala na siya na, boss. Boss, wala may ako yung lisensya, boss. Na, impound din imong motor ron, wa kay lisensya o Kristro. Ah, wala na pod kong motor ani. Balik na sad ko sa baba ani.